S1E3 Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kaagi ka doon? Maukining sa kababae nga nagpuyo sa lawaan Minglanilla, Cebu. Ang ato magtatampo, nagdasangan nga Patricia. Thank you kaya nga imo kong gisugot. Sada ko nimo. Di tagib ka pasakitan. Mahal kaayo ti ka, Darrell. Og nisalig ko nimo. Nag-uyab-uyab ka na di ay, Patricia. Pa. Ay paglimod, ay nagasulti na ko. Buwagin ang imong uyab, ha? Bago ka pa gayong tungtong sa college, mo di imong ginura, uyab-uyab. Pa. Ayaw din kong supa ka, ha? Kung di ka gustong paundangot ka. Pa. Di lang kita magbuwag, ha? Ato lang ginitago atong relasyon, basta di lang kita magbuwag. Love kahit ka. Pero, Darrell... Di lagi ko gusto mo magbuwag ta. Mabuang ko. Bisag kung si Metabo, di ko masugot nga magkabuwag ta. Darrell... Pilipan ako ninyong Darrell Daysa. Bisag patago, pero nakasurvive yun mo. Magtulo na mo katuig nun. O, Day. Bisan kanig ako kadtong ako siyang giinan nga pabuwagon ming papa. Pero wag gid siya musugot. Doon nagibaruganan si Darrell nako, Day. Og maunay nakapasamot sa akong love niya. Wala no. Ay, makasuya man mo, oy. Bitaw, Day, oy. Wish na ako nga kamo na cute. Thank you, Day. Happy 3rd anniversary, baby. Wow, ha? Imo gyud kong gidaan ning kondo, bi, ha? Nya, napag kay pa flowers, di, ha? Siyempre. Special day good ni Ron. With my someone nga very special. Sus, baya. Maugin ni nakapasamot sa akong love nimo. Kay thoughtful and very sweet kaayo ka. Wa na gyud ko'y pangayoon pa, babe. Pero ako, na ako'y pangayoon mo. Kumanatog kaon. Unsa? Uy, amaw! Pangaon sa tabi. Mahal kayo, tika, Bi. Darrell, Bi. Dili ka ako mumaptos, ani. Tinalik mumaptos ko. Bi, ay kabala ka. Andam ko mabarug ni mo. Panang nito sa may meta mo. Bi, Patricia. Nagtumang ka yun sa mong gusto, ha? Wag ka magigbuwag si Uyab. Pa. Kagahi ba sa dibog o, Patricia, oy? Usaw na ba lang sabot ninyo sa imong abahan? Gay ni gumada sa imong pag-eskwela. Nagtumang
Human ka bang in town sa imong gusto. Ma, Naay nakakita niyo. Nga suri ko sa kakundo. Gawsa mo dito. Ha? pa. Usay gibuhat yun dito. Ibuti ko pati. Ito kayo palabi. Puha na kaayo ka, oh. Galis na itong ginawa. Nawa ka ng Patricia. Kung sa gani mahitabo, nagibong amahan, ikaw gin mo isa daan. Pagkuha na yun ng tubig, pagdali. Oo, ma. Bi, sorry. Kung doon na pa'y daotang nahitabo ni Papa, ako gyud makaingon. Unya, unsa man, di nagyug ka? Mo give up nagyug ka, Bi? Mahal ti ka. Mahal kayo ti ka, Daryl. Pero dili ko gustong doon ay daotang mahitabo sa akong amahan. Mong makibuwag na lang ka na ako? Ah, sige lang. Usa ka tuig kapin na lang bitaw ito paaboton. Mag-graduate na ta. Magpaabot lang tayo kayo na, Daryl. Patricia. Pila naman kaadlaw nga delay ang akong menstruation. Gikulbaan man ko eh. Dili ka ako maptos. Kinuo ko. Dili lang unta. Kinuo ko. Positive ang duha ka piting nga akong kipalit. Maptos ko. O sabi angay na kubuhaton. Dili ko pwedeng mo maptos. Kitigaling mapatyan kong papa. Wapar ba ko makahuman sa akong pag-eskwela? Makikita kong Daryl. Unsa? Mabdos ka? Oh, Daryl. Daryl, dili ni pwede. Dili ni pwede. Naglibog na yung kukusay agay na kong buhaton, ini. Mapatyan yung ko nilang mamagpapa, ini kung mahibaw sila. Pat, kalma lang. Kalma lang. Saan naman na? O, andam ko mo barong. Dili lagi ni pwede. Pat, Kung mahibaw si Papa, ani, tingaling maunsa na hinuon siya. Patricia. Sa maginin ako tanan ba? Sa ginin ako tanan. Kaya nga naman na, unsam day gusto ni mo, ha? Ipakuha din akong bataa. Usa? Patricia, naibawagi ka nga, dako kayo ng sa. Wala ka makasabot na ako. Kaya kung dili din ako buhaton, tingaling maunsa si Papa. Og dili din ako matago nila kay pahon mo dako gini akong tiyan kung dili din ako ipakuha. Mangita ko kailangan mo makatabang nako. Basta kay dili ko ni pakatahon ni bataa. Oh, Pat, Dili ko gusto nga na mahitabo ni Papa tungod nako. Patricia. Nakainom na ko tabletas para makuha. Lord, pasaylo ako sa kong kibuhat. Pasaylo ako, Ginoo. Aray, kasakit sa akong puso. Mag-CR ko. Mura kong mamatay sa kasakit. Kinuko. Tibuok ka dugo ka na ko kayo natagak sa baon. Diyos ko. Pasaylo ako sa kong nabuhat. Pasaylo ako. Patricia,
Dali na. Magaon na ta. Sige, ma. Maapas ra ko. Pasaylo ako, Lord. Pasaylo ako. Hoy, daunsa man ka. Luspat ka man kaayo. Nausa ka, Patricia. Wa raman, ma. Pa. Dili na ko mukaon, ma. Naglain akong lawas. Pag-inom mong tambal, oy. Naara ko'y tambal sa kwarto, pa. Adora ko dito. Sorry kayo, Lord. Sorry kayo sa akong nabuhat. Untai mo kong mapasahilo. Naa naman di uyab si Daryl, day sa? Mao ba, day? Oo, day. Sige na magay kung kita nila nga magkuyog. Wala din may communication. Wa na, day. Sukat sa nahitabo, nilikay na ko niya. Sayang nga ninyo, uy. Congratulations, nak. Congrats, anak. Thank you, ma. Pa. Bisag tao-tao na may buwak ni Daryl. Og bisag na ana si Hilain. Pero pagyapon mawaang akong feelings niya. Love, kihapon kaayo na ako siya. Mabdus man ang girl, day. Dana sila anak padung. Mga nakay na mga tingali. Unsa, day? Maong ikaw, pag move on na, uy. Kalimti na lang siya. Kay naa na siya kaugalingong life. Ay, dali ara sa panahon, no? Murag bag-o raman itong nag-graduate, Unya karon na busy na kita sa atong mga nagkalain-laing trabaho. Maog yun. Maayo ka na kinagahigayon ko kag makikita na ako. Kay taod-taod na sad nga, wa tay kuyog-kuyog. Mao lagi. Rest day man. Day, wa pagid lagi ka nakauyab, no? Uy, pangita na, uy. Uy, moabot na day, uy. Atik. Bisag wa pagid na siya maka-move on. Pataka mo lang ka, uy. Sige na, uy, mga una ta, kay gutom na. Kitsa man eh. Number raman. Hello? Hi. Nakainom-dum pa ka na ko? Daryl? Ay, salamat. Nakainom-dum pa gini ay. Pat, pwede makita ta? Ha?
Nangay ko sa imong number sa imong amiga. Mao to nga nakatawag ko nimo. Uya, kumusta ang life, ah? Mao di ay. Okay ra. Ikaw, kumusta? Okay, back to being single again. Nagbuwag mo? Di ba naanaman mo yung anak? Yup. Pero, sports lang, mi. Naman sa Chelain. Gani, mabdos na siya, siyang bago karon. Mao ba? Sorry to hear that, ha? Kailan ay. Uy, ikaw, kumusta na? O pa kayo, yab? Ha? Abi ni mo, gisultihan ko si mga amiga nga hagtod karon. Wa pagid kuno kay na uyab, humanato. Tabian gid ni siya, uy. Pat, naiba kung taon-taon na nga buwag na ta. Naka-move on ka na ba na ako? Darrell. Kay kung ako yung pangutanon, wa gi adlaw nga nawa ka sa kunahuna. Hangtod ron, love gihapon ti ka. Uy, nung sa ko, nihilak mo ko kadiya. Ambot taon sa ko. Nabuang naman tingali ko. Okay, tugani ko sa tinuan. Love pa ba ko nimo? Ay kong tutuki, tupag ako. Bisag ka nusa. Huwag yung kamawa sa akong kasing-kasing uguna-una, Darrell. Pat? Bisan pagpagkahibawon ako nga, naanak kay anak sa lain. Nasakitan kaayo ko. Tungod kay love, paghihapon ti kahangtod karon. Kun mo na, ba't di nato lisod-lisuron ang atong kaugalingon? Magbalik ta. Atong ipadayon atong love nga naputol sa una. Darrell. If I had to live my life without you near me, the days would all be empty. The nights would seem so long. Nagbalik ming Darrell, tungod kay na-realize na mo nga love pag ginamo ang usag-usa. Og bisag na siya anak sa lain, nadawat na siya nilang mama o papa. Karon, kasal na mi, og may anak na sad. Og every weekend, nagpahinungod mi og misa para sa saang among nabuhat kaniadto. Dinhi na lang kutob, dagang salamat, RMN.